Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Balitang Land Bank. Adto na taong magdungan tagtutok sa tulumanong maghatod sa kaalam nga magauswag sa atong panginabuhian. Paminaw pagkat-on may tungod na sa nagkalain-laing produkto, serbisyo o programang pautang hatod sa Land Bank of the Philippines. Dinhi lang sa Balitang Land Bank. Kada Martes, alas 5:30 sa kabuntagon sa RMN Stations nationwide. Malandaw sab kini sa Facebook ug YouTube Live sa RMN Stations ug sa Signal TV Channel 309. Para sa uban pang updates, i-like, follow ug i-share ang official Land Bank Facebook, Instagram ug YouTube accounts na @Land Bank Official, @LBP Official sa Twitter. O di ka mo lang sa opisyal nga Land Bank website nga www.landbank.com. Hatod sa Land Bank, we help you grow. We help you grow. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, magkauban gyapon nato no ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Atong pa si unang patimbayan no sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang pag-radyoman. Okay, atong pag hiyukbo kaninyo tanan bana sa atong pag-ingon maayong adlaw sa Ginoo o niya naman tagyon no sa pag sugat na po no sa atong pag sa ulog sa adlaw natawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Pila na lang adlaw no nga ato na usab nga handumon ang pagkatao sa atong Ginoo, mao na nga medyo combination ni atong hisgutan karon no. Sa miaging Domingo ato man tong gisaad nga atong ipadayon tong mahitungod sa pagtuboy o pagpasidungog sa mga santos o giunsa nato ni o usa na niini kining atong pagbaton og mga makita gyud nga pagpahinumdom nila kana mga balaang simbolo, mga larawan o ato na lang ning i-combine no atong isagol no kining atong paghisgot mahitungod aning pagsaulog sa Pasko o kining ang atong pagtahod sa mga santos, pagpasidungog nga ipakita gyud nato no pinagi sa mga balaang simbolo ug unsay essence niini no. So mao ni atong hisgutan karon no mga tinahod nga tigpaminaw atong pagyukbo sa gihapon no sa atong amahan dinhi sa Diocese of Dipolog nga kaganina mao gyud ga-preside sa kanang misa nga madungog makita pod no sa live stream sa Cathedral gyud nga Facebook no. Ganina naka-open ko no. Ako manggaling gi-post pod no ang prayer no sa cathedral no, nga makita ang misa gyud no uban sa atong talahurong obispo. No? So atong pagyukbo kaniya Most Reverend Severo Kairmari uban sa mga kaparian niya dinhi sa maong diocese ug bisan na dili sa maong diocese. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, pasensya biano nga na ako'y mga limtan nga dapat akong yukbuan no? Before ta musugod sa atong tulumanon. Okay,
Lain-lain man gud ang estilo ni Veritas. Okay. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, since adlaw sa Pasko karon, ato lang isaksak sinagol ni. Okay. Now, ato lang nga timan-an nga ang simbahan nga tinuod yun nga gitukod ni Kristo. Dili ni siya simbahan nga kana bang dili mo irog o walay paglambo. Okay. Kay si Kristo mismo ga pasidaan na nga ang iyang simbahan o ang iyang mga sumusunod, ang iyang mga sakop mo lambo gayod. Now, ako gyung kutloon tong akong gigamit sa pagdipinsa anang mga kalambuan sa simbahan. Kay kung moingon gaytag naay kalambuan ang matuod nga simbahan, buti pasabot nga dili nimo na hunahunaon nga og unsa to sa una, maura po imong makita karon. Mura ba og akong kaugalingon. Ako usa ra gyud ko katao. Ako ra gyud ni si Silbert. Oh. Pero ang akong hitsura dihang bag-o pa ko gi anak sa akong inahan, puyap ako, o bisan 1-year-old na ko. Ang akong hitsura ana ikumpara nga karuna, dili na gyud kakaingon nga maura. Kay gilambo man. Now nganong ato ning gihisgutan tungod kay naamang gyud mga argumento sa ato mga igsuong dili katoliko nga kanhi mga katoliko na sila nga himuon nilang hinungdan ba nga tungod kay nalahi na og hitsura. Dili na gyud exactly pareha sa sinugdan. Moingon na din sila nga dili na mao ang gitukod ni Kristo kay na lahi naman tanawon. Labi na kay naay mga abuse, naay mga dili maayong nakita sa maong simbahan, naay mga leader nga nagpabuyag, dili noon tanan. Ingno na dayon nila nga, oy, dili na tukod ni Kristo. Kay lahi namang tanawon. No way. Pero as good na nga, sa pagpamili ni Kristo sa mga apostoles, pagpili niya, dili man na ingno na to nga limpyo gyud ang iyang gitukod. Kay wala man niya kuwai o kanabang free will ang tao. Ang mga apostoles na maghiapoy kagawasan sa pagsunod niya sa iyang gusto, sa iyang kabubuton, napod sila kagawasan nga dili mo sunod. So, posibleng masipyat sila. Nasipyat manggaling si Pedro nga iyang gitahasan sa iyang tahas nga mao kanang pagkawa ni shepherd. No? Diba? Magwalantay. Diba si Kristo man ang gipasabot diya sa Juan 10:16 ang magbalantay sa katawhan. Gitawag na siya og chief shepherd. Magbalantay. Pangulo. Si Kristo ang shepherd o ang pastor, labawang pastor sa iyang mga kanang katawhan. Pero ano man nga si Pedro iyang gitahasan anang iyang pagkapastor. Diya sa Juan 21. Juan 21:15 hangtod 17. No? Dili na siya pastor lang diocesan para sa obispo o kanang parokya lang nga pagkapastor. Samaan ng pare, no? Ngano man kay katawhan man gyud niya ni Kristo ang ipadumala niya. Iyang gitugyan ang iyang trabaho, ang iyang tahas nga mo pakaon o mo bantay. No, sa iyag yung tibuok panon. Kay kung moingon lang kag pastor lang nga parokyal sama sa atong asa ka nga parokya na assign nga pari, pila ra man na ang mga tao nga imong gidumalahan. Di ba? Limited lang, di ba? Dahil mayroong kag diocesan, sa diocese, mayroong kag ang obispo. Dili man niya sakop tong tuwas Amerika. Di ba? Tuwas sa Roma, tuwas sa Luzon. Pero kanang sa Juan 21:15 hangtod 17, katawhan yun ni Kristo. Mayroong kag katawhan ni Kristo, tanan na di lang kay diocesan, di lang parokyal. Di ba? Sa to pa, ang tahas na ni Kristo nga pagkalabawang pastor. Kinsa may iyang gitahasan ana sa tanang mga apostoles. Katong taliabot na siyang musaka sa langit. Di ba? Naa didto ang ubang mga apostoles pero nganong siya ra may giingnan Pedro,
atiman na ang akong mga karnero. Sa ito pa, siya may mudumala, siya may lead. Oh. Moingon gay kag mga karnero ni Kristo tanan na. Universal. Of course, di man po na niya madahan og dumala nga siya ra pong usa labi na kung daghan nag mga sakop, no? Sumo nang mag-elect pog mga subheads. Oh, muna nga napoy leader dito dayon sa i-assign sa Diris Pilipinas, dayon mo na mga bishops na. Oh, press good sa atong Secretary of Education. Oh, Secretary kapunungan sa edukasyon, no, sa DepEd. Oh, na ilang sa may tawag anang pinakalabaw nila, no, Secretary of Education, mo bubuta na. Oh, muna pinakalabaw nila. Oh, pero naa pa man gyud mga subheads o mga superintendents din, down to the principals. Ang mga principal po na po sila ilang mga sako, pero limited lang. Oh, pero ang pinakalabaw kadtong Secretary of Education. Katong but mo ba na term? Pasig na siyop ko. Oo. So, kanang kang Kristo, tanan na niyang katawhan. Unya, ang iyang gitahasan, ana, ang katong taliabot na siyang musaka sa langit, si Pedro. Sumauna nga, wala masayop ang Katoliko nga ang kanang visible head nga mo trabaho sa iyang tahas kay mo ato naman siya balik, no, kanang sa Juan 21:15-17, taliabot naman siyang musaka sa langit ana. So mawad ang nag-visible head ang iyang simbahan diri siyota kung dili siya mag-elect. O dili na kinahanglan nga, oy Pedro, ikaw mo'y kanang pilion ako ha nga mangulo. Oh. Bisag dili ka na mga pulunga nga actually nga iyang gisulti pero iyang gipasabot. Kana gitawag og implication. Kaya nga naman, ang iyang gitahas ni Pedro, ang iyang mang tahas nga pagka-visible head nga mupakaon o mudumala sa tanang katawhan niya. Nga universal. Universal ang pagka-leader ni Pedro nga gitahas diha ni Kristo. Sa tupaag kang Kristo na nga tahas. Kay dili man na siya kanang diocesan, di man na siya parokyal, no. Kay tanan man na, tanang katawhan ni Kristo. Mingon siya nga, ingon si Kristo, ati man na ang akong mga karnero. When we say mga karnero ni Kristo, universal. Sumaw na nga universal pastor ang tahas ni Pedro. Oh? Di ba mga tinahod nga tigpaminaw? Now, ngano nga itong gisgutan ng nga issue? May labot na sa atong pagtukian ng Christmas. Kay mo paingon man dayon ta sa kanunay na nako yung ibalik-balik ninyo nga ako mo ni akong basihan manggod og mangita sa kamatuoran. Dili gyud ko mo subscribe, di gyud ko mo tuoan ng sula skriptura sa gitudlo sa mga ato mga igsoong protestante. Nga inyo po nang gisunod ron bisan mga Adventist gali mo uyon anang sula skriptura nga ang basihan sa pagtuo Bible ra gyud. No? Kay naa na kuno diha tanan, no? Now, ang ato god no sa Katoliko nga baruganan, dili ko ingon ani sa una, sa wa pa ko kahibaloon sa gibaruganan sa Katoliko. Now, nganong sayop ng Bible alone ang basihan? No? Nganong kulang na siya formally? No? Tingali mo ingon mo, kulang din ng Biblia ang gibilin sa Dios diri Veritas nga gisugo niya mga tawo ra pod, no? Now, dili no, ang gitudlo sa Katoliko mao ni duha man gud na ka point, no. Ang Biblia moingon ang Katoliko nga materially sufficient. Materially sufficient but pasabot materially walay kulang ang Biblia. Naa na diha. Oo. Kay mo man ay gi deklara nga mao na ang atong giya sa pagtuo sa Dios. Oh. So mo na materially sufficient. Walay kulang ang Biblia materially. No? Now, pero kulang ang Biblia formally. Wa mo kasabot siguro anang ngano mo yung tag dili sufficient ang Biblia formally. Now, ako ni explain kay malibog niya mo. Now, materially dili kulang ang Biblia, kumpleto na. Kay ngano man? Kay ang Biblia gahisgot nga ato gyung tamdan ang mga pulong sa Dios sa tupa kanang mga nahisulat. Di ba? Oo. Pero naaman sa gisulat nga ato mampung tuhuan ang gitagaan ni Kristo og authority nga motudlo. Nga mao ang katawhan mo ingon gitag katawhan simbahan o iglesia.
Unya, ang pagdumala sa iglesia, tao man na. Unya, ang kanang tao, outside na sa Biblia. Grupo guna sa mga tao. So, pananglit, kanang giingon ni Kristo sa Mateo 18:18, iyang giingnan ang simbahan niya. Particularly mga lideres, iyang giingnan. Ang inyong gapuson og luagan diri sa yuta, gapuson og luagan sa langit. Oh. Sa common nga hubad ron sa maayong balita Biblia, ang pulong gigamit, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang inyong itugot, itugot. O to, human authority na. Authority na nga gikan sa Dios nga iyang gihatag sa tao. Niya outside naman na sa Biblia. Di ba? Na bisan unsa inyong idili, idili sa langit. Bisan unsa inyong itugot, itugot sa langit. Now, kana dili na sabton nga sa tanang maingon ng pari nga amo ni mangawat na taron. Di nabot pasabot ha. Ang gipasabot diya sa Ginoo nga katunang opisyal, katong lamdag sa Espiritu Santo. Mo bito to kung giingon ninyo nga sa matag tigom gud sa iglesia kanang magtigom na gali mag-council ang Espiritu Santo maguban. Kay gipadala man ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Sa to pa kung mag-council, magtigom na parehas atong Jerusalem Council nga namabasa nato sa Acts 15, ang Espiritu Santo gauban man, so unsay ilang collective decision mao nay atong gipasabot nga husto. Dili masayop. Pero kung usara ka sakop, moingon lang si Pedro nga mauna nga base ra pud siyang kaugalingon, no? Wa niya gibase, wala mabase sa dikta sa Espiritu Santo, iya ra na mahimong masipyat siya, pero kung ang iyang i-pronounce maotong giya sa Holy Spirit nga gidesisyonan pod giusahan sa tibuok council na dili na naiya-iya lang. Kay resulta man na sa paggiya sa Espiritu Santo para sa aning Biblia. Bisag tao re gasulat pero nganong moingon man tag inspired kay na Espiritu Santo gagiya sa gasulat. No? So sa matag council na kay dili kaingon si Kristo anang bisag unsay inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, bisag unsay inyong itugot sa langit. Oh. Basahan ra gyud ninyo Mateo 18:18. Tingali mo ingon mo nga veritas mga tao ra gud na sila nya masayop niya na sila. Okay, masayop kun ang anaa nila tawhanon lang galamhan. Sa to pa kung personal lang yun, walay supernatural buhay term, kung walay Espiritu Santo nga mugiya sa mga council, sa atong Council of Jerusalem, kung walay Holy Spirit to dito sila, now mahimong magkatuiris yun ilang desisyon. Pero nganong muingon ta nga, kadtong resulta, kadtong desisyon sa Council of Jerusalem, husto. Di to masayop, tungod kay naay Holy Spirit nga gagiya ni ini. So nakuha niyong punto. Now, tinuod nga ang mga obispo masayop personally. Pero kung naay dili masayop, kinsa man ang pasabot diha, ang Holy Spirit nga mugiya sa maong council para kung unsay desisyonan dili masayop, dili po siya masayop diha. Diba? O nga, ako, mangutana ko ninyo, mga tao ramon to mga apostoles, nganong muingon man ta nga, dili sayop tong ilang desisyon sa Council of Jerusalem. Diba? Oh. So, mauna nga, ang Biblia, walay kulang materyali. Kay naara man po sa Biblia ang giingon nga, tuhuin ninyo ang iglesia. Oh. Pero kung muingon na ganig, unsa may desisyon sa iglesia na mahimong outside na sa Biblia. Di ba? Oh. So kay human authority man ang gihatag ni Kristo. So formally dili igo ang Biblia para sa anang magisgotag Christian tradition. Oh, Christian tradition. Nya dili man tanang tradisyon o unsay gibuhat sa mga apostoles na sulat sa Biblia. Pras anang pasayloha lang ko di ra man siguro maot ning pulonga ni comfort nga tubas comfort room o mayon ta lang nalibang ba ang mga apostoles o si Pablo nalibang ba o ni Wiwis. No, mahimong di ka kitag litra diha sa Biblia. Pero ayaw giingna nga wala gito sila wag gito sila mobuhat. Patay pag tao dili ka buhat ana.
Di ba? Oh, nasulat ba? Prasaan ng asa namatay namatay ba si San Juan? Na wala naman sa Biblia ay kung ing na wa namatay San Juan, wa niya kamatayon. May mo punong wala. Igamahanan man ang Diyos. Pero niagi gyud. Oh. So, naay mga kamatuoran, naay mga tradisyon sa simbahan ni adto nga ang uban nasulat, ang uban wala. Oh. So, mayon kag formally dili igo ang Biblia kay wala man gisulti tanan diha ang tanang history sa Christianity. Ang nasulat diha kato ra mang nasulat. Ya dili man tanan nasulat Juan 21:25. Di ba? Oh, pero sana laging authority sa simbahan. Ang inyong idili diri syuta idili sa langit. Ang inyong itugot. No? Muhatag ko ninyong example. Ang pagdeklara pila ang inspired book sa New Testament. Ako na ning gibalik. Ako lang kinahanglang balikon kay para mo-connect sa atong explanation. Oh. Now, ang mga apostoles sa ilang panahon, wala pa sila ga desisyon pila ang ihap sa New Testament. Basahan gud ninyo ang dokumento sa tibuok council sa First Council of the Church, kanang Council of Jerusalem, Acts 15. Tanawa kong gituki ba nila pila lang ang inspired sa New Testament. Sa ako nang giingon, di isa ta maghisgot atong Old Testament kay medyo controversial ang Old Testament. Kay wa ninyo dawata ang kanang gitawag ninyo apokripa. Nga gitawag po namos Katoliko Deuterocanonical. Nga 7 books kanang Macabeo, Sirach, Baruch. Nga nagtuumi nga apil na sa Old Testament. Pero mayngon mo nga, di na apil. Kay gidugang na ninyo. Oh, lain na nga issue, lain na nga debate. Okay. So, kinilang New Testament, kay nag-uyon man taan gawas atong history nga, kanang amahan sa mga protestante nga si Martin Luther, nga dili mo o katong dili na siya mo tuo sa Roman Catholic, pare man to siya pero kay ni rebelde o nang doon na nakikiusab po niya nga baruganan, no? Di ba? Now, sa iyang history na ay panahon nga nagduda siya ng Book of Revelation o kanang Book of James. Iya unta ng taktakon, gitaktak na gyud unta niya, dili niya i-appeal ng Santiago. Kay nga naman, naamang gudya sa St. James ang pagtulunan nga dili igo ang pagtuo lang. Oh. Unya kay ang interpretation ni Martin Luther kay igo naman ang pagtuo lang. Oh. Faith alone. So kay klaro man diya sa Book of James nga apil ang buhat. Of course sa pagtuo na ni Kristo ha. Okay. Na mo nang mayon siya nga away klaro ng Book of James. Iya unta ng taktakon. Pero nahibulong ko ang mga sumusunod ni Martin Luther nga mga protestante wala mutuo niya sa to pa dili tanang pagtulunan ni Martin Luther ilang gisunod. Kay sa atong mga Biblia ron bisan mga protestante ilang man giapil ang James. So mo bitaw nga mayon ko nga o kita kinilang New Testament nga 27 books lang ang atong basihanan sa New Testament. Oh. Nang pangutanan ako kung walay authority ang simbahang Katoliko, now kinsang grupuha karon sa relihiyon ang makita sa history nga gaingon nga 27 books lang ang New Testament. Ang Diyos ba din na naog dris langit din giingnan ka nga oy 27 ra ang New Testament. O si Kristo ba kaha? O kinsa ba hang santusa nga gipanaog sa Dios diri syuta then giingon nga oy 27 books lang ang New Testament. Hil nga kuno ninyo ang history. Kung unsang grupuha ang gaingon ga proklamar ga canonize ga deklara nga ang New Testament 27 books lang. Bisag bali-balihon ni mo ng tibuok Biblia. Di yugang kabasa nga dunay apostol o propeta nga ang New Testament 27 books lang. And yet, klaro kay na, bisag diha pa lang sa atong table of contents, di ba? Nga, sa original ba, wala ba table of contents, di ba? Oo. Ihap na to sa New Testament, 27 yun. Pero ang pangutana, kinsa may gaingon ana? Kinsa may ga-decide nga 27 books lang? Nga kung subayon na to ang 1st century o 2nd century sa Christianity, daghang kaing sinulat ang mga Kristiyano.
na ay Didache, na ay Shepherd of Hermas, na paglitur of Barnabas, pagkadaghang sinulat ang mga Kristiyano, pero nganong ang gihukman, nya kinsa may gahashas, kinsa may gaingon nga kinirang 27 books. Council nga Katoliko, sama atong Council of Rome, pero ang akong gi-recognize og maayo katong sa Hippo 393 og gidasunan sa Carthage. Puros na mga obispong Katoliko. Ilang gipalig-on nga 27 books lang ang New Testament. Di siya na maghiskot og old. Although apil na sa gideklarar, no, anak nga council, nga pila ang basahon sa Old Testament. Sa kana lang niyo. Oh. Kung walay authority ang mga obispo, nganong nituo mo sa desisyon sa mga obispo nga 27 books lang. Nga wala man na mahitabo panahon sa mga apostolis. Maingon mo, Veritas, o pa mong kakahiskot og Pasko diha, o pa mong kakahiskot og katong pasidrungog sa mga santos. Napasilo ako ninyo, saon nga, dili man ato ning oras tanan sa radyo. Munang atangilang ninyo nga ma-discuss na ako na diri sa maabot pa nga programa na to. No? Okay. Ako lang gi-establish pag-ayo ang authority sa simbahan. Para kung moingon gali ang simbahan, atong sa ulogon ang natawhan ni Kristo. Bisan pag wala ang ingna ang simbahan nga, oy, sa ulugan ninyo na. Pero tungod sa authority sa simbahan, kinahanglan mo sunod ta. Musunod, manggaitas gobyerno. Diba? Pag ingon sa gobyerno, mag-pisyal ta. Mutuo manggaling ta. Di ba? O, magpabakuna ta. Mutuo manggaling ta. Giingon na sa Biblia. Wala. Pero, because of authority, mo nang mutuo tao niya kay na may authority ang mga obispo. O di ta mutuo, murara kag mingon ang inyong grupo, mag-uniform ta, di ka mo apil. Kay magbutbut yung kag-imo. Di ba? O. So, wala naman tayo igong panahon, pasailuan nga nahanging ha, kay wagin ako maiskot itong naagad sa atong uluhan. O. Pero, siguro na mo'y nakuha. Parang di na mo maglisod sa pag-explain yun nato ato, pagsabot. So, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Siguro sunod Domingo murag di siguro ko ka personal. Kay wala ko dirian ang orasa. Focus di pulog. So basta replay lang magpa-replay lang ko ni Dani. Kay hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Tatak RMN. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Papalitar akong dishwashing liquid. Katong kalamansi ha? 1,000 pesos. What? Kauban ng doctor's fees ug antibiotic. Macy's, kung kalamansi dishwashing liquid ang pangitan nimo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Makalamansi o lemon man, parehong may antibac. Adunay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. E dito na ko sa kalamansing may antibac. Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Isip mangingisda na napalawod na ko para sa akong pamilya.